Wow. Ay, kapuya po dami doon. Hagbas eh. Nguntan niya. Oh. Ginihan ka diri ha? Hindi na rin ganun din no. Ay, kapuya kong hagbas. Ako na lang ipa-istrihan kayo para malaya dayon. Pag ko pa na i-istrihan, malaya dayon. Gutom na ganit ko no. Basi na kayo suntan dito sa inyo ha. Wala lagi pre. Utom kayo. Pero na ko kitaan bro. Puso saging bro ba? Uy. Ay, lamay na sudano na. Kami tayo sudanon. Sumaron ka. Kapuya mo tao dito puso saging. Okay? Pero abano ba ka ng puso saging basta may puso saging na punay atay? Oh, lagi puso ka makakita. Gidawi. Hari ito na to. Pagkatao na ka. atay. Bantay bitaw. Ano atay ni? Gidawi. Hawa ha? Hawa. Oh. Diba? Oh. Atay jud pre. Lugawa ni. Basta may puso gani. Sa punay atay. Oh, ya, dumo diri pre. Ay mo na to. Ano ko na? Gutom na ko ba ganina na pukukuan dito sa area. Ira. Ira na. Apoy lagi si gulay na pre. Gulay sige tag gulay. Okay talaga ang luto ng iyong ina. Ako'y ganado sa cooking ng ina mo. Maging pancake sa umaga o kape sa gabi. Hindi ako aatras kasi ubod ng sarap. Cooking ng ina mo, cooking ng ina mo. Laging mahusay ang ulam niyo sa bahay. Oy! Pagana ta! Pagana ta! Dito na! Saan? Atay! Atay? Oh! Atay saging! Atay saging? Oh! Ayun na! Andi atay ang saging. Maha! Di mo gumuton sinungton yung sa kuwagon nga nay atay ng saging sa kuwan? Tinuod gyud pre no. Lami pre ba? Tagaog. Kuwan ay sagbot oy. Sa pagi itlog. Bogig sa mo. Oh, ginig. Sabaw gani manok pa. Bogig sa mo. Bulaanan din ni sa bong. Wow! Sili din. Ay mga kamkasusuman! Luto na. Habab na! Tao na ta! Tupo yun na. No, jud bay na judi atay bay. Ito na sa saging? Sige. Sige. Ano may atay saging no? Tukong ba? Sige na. May panday saging? Basta na puso. Na jud na atay. Nam laging itlog yung donak siya. Gapo na is dunak dai. Gumay pa itong dunak. Ano itong dunak eh? Banto na duha ko. Oh iya no, tilawan na to. Isa ra ka bukit itlog dunak Ano bay. man itong dunak dai? Ano mo isa ka itog niya? Dako mo itong itog niya isa? Kawan na. Kaya? Tambak. Atay saging. Sabaw. Sabaw. Wow. Yung katira ba? Anip? Shoutout din ko sa mga katrabaho dahil sa Estilisya. Sa logistic, crewing, may under ni Sir Hamas. Regards ko sa mga boy bully na mo lang mga kauban. Tatot. Boy bully, shoutout sa inyo, mga boy bully ra. Amal oh, amal. Ito. Natuto ron, absent toto. Ano? Kaya? Ay, shout out dayo kay Dong Junel. Junel, Dong. Yung junior. Shout out sa mo Dong. Belated happy birthday Dong. Salamat sa pag-share o pag-like sa video sa mo. Shoutout na ako ng kuhanda. Mga kamiguhan dia. Anak yatay. Tatay saging ba?
Shoutout ko sa kwan. Jason 5 sa Bukidnon, Valencia. Shoutout. Buta na bukid nun ulit. Buta bukid nun. Mga taga Cebu. No? Pagdali mo kaon kayo. Hindi was pa tagkol. Manghagbas pa tawag balik to, manghagbas pa tawag. Grabe ta among naman. Oy. Ayo. Balik na may hagbas na po, kumain ka sumsuman. Pagwas mo. Yung mag-abot na ang tanan, kalipay ang among